Real talk. Kung magpa-shoutout ka, comment na. Real talk. Wow. Real talk. Ayaw, sige ko, I love you. Kung bisag sa damgo, walay ka mo. Talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Real talk. Ayaw katingala nga nung wakay imuha. Bati mo kayo kag naong. Ayaw nagbutang joke. Real talk. Ay, sige koy kuyog. Sa dili imo uyab. Real talk. Ayaw ka muwag sulod-sulod anang gugma. Og di pa kakabalong mulong ag og sugoon kasi mong mama. Real talk. Bisa kung sa akong buhaton. Ikaw ra gyapon. Real talk. Ayaw pagpakitang motibo sa chat nga gusto ko nimo. Kung biyaan ra gyapon ko nimo. Real talk. Ayaw ka muwag sulod-sulod anang gugma og di ka ganahang mabuak na imuha. Huwag kang kaiyot, huwag kang kaiyot, girl. Huwag kang Real talk. Nalimot ko. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Real talk. Ay sige kanto dito sa mua. Dili ka ka magpatira. Ay lang patisoy, ang mga tisoy. Pura po gidongoy, galangoy-langoy. So what's up mga kadangag? So free shout out sa among next video. Then kung gusto mo nga mo suporta sa mua, gihangyo ta ka, gihangyo ta mo nga mag-subscribe na sa among YouTube channel. So mora na mga kadangag, dagang salamat sa inyong pagtanaw ng inyong human nga video. Wala ko lang masulti kundi daghan kayong salamat. Thank you mga dangag.